Welcome to Minutes in the Life sa Duha Kalaagan. 1 year na! Wow, amazing kalag, Esther. Sa katuig na jud ta. Congrats, oy. Abot na kitag 1 year. Di ba, sa katuig nga linaag? Sa katuig nga kaon. Chika! Uban pa. Oh, yes. Of course, since special man siya, ato ni sugdan og kuan, no? Kaon og laag sa usa ka special. Of course. Atong laagan karon kay ang sukarat. No? Unsa ginang sukarat? Kana ato nang mahibawaan unya. Ya, usa na siya sa kuan, ini kanang giila karon. Bago na siya nga gi-recognize sa Michelin Guide diri sa Cebu. Di ba? Diba naman mo nga, di ba? Ato man ang bisita mga Michelin nga restaurant. Oy, di ba laagan beta yan. Ganahan pud ta magkaon-kaon. Di na to dugayon. Let's go, mga kalag. Let's go. Yeah. Ay, mga kalag. Hello, mga kalag. Minutes in the Life sa Duha Kalaagan. Hello, mga kalag. Hello, ay. Hello. Hello, sorry. No? So, my God, kalag, Esther. Nag 1 year na jud in taon ta. Grabe. Yes. No, sa katas sa panahon na abot igit tag 1 year. Imagine. Uy, happy anniversary din Happy anniversary pud kalag, Esther. Happy anniversary sa tanan na mga subscribers di ha. Di ba? Sa mga friends nga nananaw karon. Oo, and of course, to celebrate our 1 year. Of course. Char, ani ata karon sa tanawa. Di ba? Sukarat. Sukarat. Nga gila karon. Yeah. Sa usa ka Michelin Guide. Yes. Diba? Imagine. So of course, abti kay mga kalaags, no? Maari gada yun sa Michelin Guide. Di ba? Michelin Guide restaurant. Of course. Sukarat. By the way, kalag, Esther, unsa day meaning ng sukarat? Bitaw, before ko mo reveal sa meaning, no? Kaya interesting kayang meaning ani. Tagan sa ta mag-clue mga kalaags. Ay, ganyan ko ng mga clue. Sagad na rin siya sa kusina. Imo na siya kasagarang mabilin. Mabilin? Mabilin sa kaldero. Tama may mahibin sa mong kaldero kalag, Esther, in taon, no? Brownish na siya. Gamay. Ha? Yeah. Brownish? Basta gahi kay siya kuhaon. Gahi kay siya limpyuhan ba? Kay mo pilit man siya sa kaldero sometimes. Lain mo na sa unahon na kalag, Esther. Uy, brownish, gahi. Ano yung first letter? Kuhaan siya. Letter D. Hala! Gahi. Ano to? Brownish. It starts with letter D. Murag, Ayaw anak kalag MJ. Mo dyan nasuto ko. Oh ba? Kasi dyan, mo dyan nasuto ko na. Ipagawas na siya si Mona i-reveal. Ha? Ang letter D. Ay, dili pwede sa kuan. Kaya na yung mga bata nga nanala. Kasi dahil ka letter D na kalag yesterday. Uy. Sige, ako na lang i-reveal. Okay. Para lang ma-reveal lang ginato ang mga answer sa sukarat. Kailan dito na una. Para mawagtang na mga lain mga vibes. Bitaw mga kalaags. Ang sukarat, muna siya dukot in Cebuano. Social. Dukot. Dukot yung pangan sa restaurant. Wow. Diba? Amazing. Sa tuwang dukot. Ibilin ra. Diba? Kasi dili kanon. Sa ilabay na lang. And then, pangan sa restaurant. Exactly. Michelin Guide pa. So, anak ka social. Ang dukot. Yeah, mo niyang gikaon karon. Ang dukot ba? Pagkaon sa dukot. Oh, diba? Speaking of dukot, talaga as dukot. Kunya, first year, pajud na to. Exactly. For sure, sa kadugayon. Kadugayon. No? Natasig ko, for sure na adjud mga nidukot. Nga mga memories. Memories. And until the pavement. Okay. Di ba? And of course, yung Duha Kalaagan, Minutes in the Life. Sa Duha Kalaagan, na dyan na laag. Yes. Kaon. And of course, ang kaon, di man dyan na maglami, manggod oyo, o lag, di ba sa dyan na maglami, basta walay, chika. Di dyan magkuantanan, lami dyan kang pagkaon, basta na yung chika. Yes, basta Duha Kalaagan gani, it's in one gina. Pagkaon, laag, chika. Of course. So, sugdan na to sa laag. Sige, be. So, kalag, unsa may mga nidukot nga mga laag? Okay. Di ba? Na ako'y ka-share ninyo ang mga nidukot na experience. Wow, happy na siya?
medyo di siya happy. Ay. Pero- Pero lain din nga dukot di But very big learning experience. Kana bitong confident kay ka. Mhm. Then kusog pa kay ka mo tawag sa waiter o confident kay ka mo tawag, excuse me sir, can I have one more scoop please? Ay, marang nakatiman ko ana. Bebe, Sige, unya. Unya, tuod man, gihatod dayon sa kuan waiter ang one scoop. Oo, so ipagduha-duha no, dali na kinako. Uy, Anak enjoy budayon, kay na ikaw ko ang pa? food. Tagak ko ng one scoop. Ang one scoop. Ang ending, Ay naman. Can I have the menu? Did I menu day? Can I have the check please? Uy, check dako ang check. Pag Pila ana. gito? mm, Pila gito? ang ice cream, 300 kapin. tagak, Tagak. Takot siya, sakit niya siya sa akong buot. di ba? Yeah. Muna nga nidukot yun siya. Nidukot gyud siya sa akong Diba? alimpatakan, di ba? Alimpatakan. Patakan. Sumoto siya ako ang nidukot nga experience about Diba? kaon. Ang Marag- confidence level is very high. Pero, tanaw-tanaw sa taginagmayo sa surprise, no? Di ba? No? Kaya makatrauma. Exactly. Traumatic experience, but a good learning experience. So, di na mo order og afogado. Yeah, bitaw sukad ato bitaw kanang mindful na kay kung basta kita kung afugato sa menu. Di ba? Mayari na sa Right. takang kalaag. Di ba from a very kuan nga dukot no kana sad nga dukot. Ari ta sa happy nga dukot. Okay ka na. Kani di na ko malimtan. Of course, last December mag 1 year na sad. Ah, In diba? Next fairness. month. Basically, Yes. Ang atong ang inyong mga kalaag naabot og Hong Kong Diba? Grabe no. You are Diba? from Cebu City? to Hong Hong Kong. Kong. And di lang jud Hong Kong but to the happiest place Yes, in happiest the place world. in the no? world. Disneyland. Yeah. Disney. Hala na kayo. Sige, ikaw sa una. Sige. Disneyland. Mm. Oh, di Asa ba? may pinaka-happy nga moment dito? Ang Kuan. food, ang amusement? Ang na-meet na ko si Elsa. Abito. Yeah. Speaking of El Elsa, Salvador. speaking of Elsa, ha? Parang it starts with letter E, gino, Edlas. Ah? Si Elsa sa Disneyland, ba very Oh. Edlas. Kasi Atlas. Parang bitang di madakpan, kada picture ni mo gatalikod siya. In fairness, no? Di ko sa first gatalikod yung picture Yeah, niya. ako sa mga picture ni Elsa kay hanak, gatalikod, or ni picture mo nawa na siya. Di ba? Wala na siya ka Edlas. Oh, no? Unya, unsa pa man to? Ni, sakay tag Frozen. Yes. Adi, sakay tag ride sa Frozen. Sakit ng Frozen. Diba? Naisyo kayo. Happy to siya. Oy, like to siya nga Naisyo kayo. kada Let it go. experience. Di Let it ba? go. Whisper words of Mm. wisdom. Ana. Oh, let it go. Let it go. So, ato na lang i-let go. Atong first yung mga experience, let go na to Let siya. go na kay here comes the happy ones. Yes. Wala na lang atong i-keep. So, yeah, aside from Disneyland, no, the Hong Kong itself. Yes. Yan, The sa travel mga famous places dito. Diba? Katong, Grabe. katong Monster Apartment. Yes, the monster building. Ayaw pa katong mga apat sa apat mga sa apat panaana, sa. oh. Exactly. Di ba? Naabot Nag-mute pa ta ni sa- YouTube. Plus, ningadto ta sa Victoria Peak. Ay, Nga nangambisyon ng fairness. tram. Oh, di ba? Ay naman, ang tram nga nasakyan, asat pa doon. Nabot na sa kabukiran dapit sa Hong Kong. Asa naman ni Uy? Asa ba ito maabutan ni Uy? Wala. Grabe itong mga laag di ay, no? Uy. Oh, naka-imagine ako gano'n. Grabe ba itong mga laag di Namalik ay? ang tanang memories, ha? Tungod na sa dukot memories. Yes. Mm. Oh, tapos after nung laag, of course, kaun. Kana. Kani. Of course, di man dyan na mawala sa itong kuan. Kaya kumakaon man yung mga kalaag. Of course, Di yes. dyan na mawag ang kaon. Yeah. Na dyan idukot na ako. Pero Na sa parang man- kuan. Memory. Sige, taga ko dukot na Parang halos memory. ka na itong mga kuan pagkaon. Okay, na mo present dyan ang shrimp o ang squid. Milagro, wala ka ron. Hapit unta. Kaya hapit good me nakakuha sa Paella Negrano. Kaya Ito, nandito na- siya shrimp. squid ito. Pero, well, Napugngan. napugan pa. Kaya Biyag. namin sa vegetable department. Mm. Kaya mga kalaags nag-aim of something healthy. Ah, siya. Karoon na. Charot. Sa sunod nga laag, bantay lang. Yeah, bito, speaking of squid, Mm. squid and shrimp. No, present sa pyramid, no? Mm. Diyan mo ha. Ano ko ha? Na siya meaningful symbol or meaningful manifestations. Ingon sila next year daw ang ngan sa mga kalaags kay minutes in the life Sa duha ka sa duha ka shrimp ug sa duha ka squid. For today's video. di ba? But anyway, lain sa pagkaluto ng mga Yes. atong mga shrimp ug squid. At yung talawang tanan nga luto sa shrimp ug sa Oo, squid. lain-lain lang ay adobo nga squid. I-grill na lang, i-fry. Yes. Mag-do i-bake na lang sa tinga. Oh, apil na tanan. Hapit na asya, Di no? ba? Nasa ito yung usap Default siya. pagkakuan.
Di sa po na ako nga malimtan. Sabi. Ang marang nanimahal lang itong baba. Tungkol sa ahos. Bitaw mo in garlic. fairness. Kinaagyo to yung usa ka No. instance na Kanang sudan na kapitan na mong Oh. gi-order. Mura gyud siya kuan. na ahos. Na siya daghang topping sa garlic. Oh, di ba? Mm. O na daghang toppings. Kaya ba man nga daghang kanana na ahos ang sudan. Nag-order pa siya ng garlic rice. Ngun anak ka bright ang iyong mga kalaag. Exactly. Dili, di ba? Diba? Wa mo ka bantay nga tanan lang i-order na squid o shrimp. Oh. Pag yun minakatong sa first order no kay kada order na siya. Oh. Yakato Diba pa. mo may garlic? Oh. Ni-order Ni-order pa siya garlic rice. Human. Right. Right kayo Ano yung mga kalaag? kalaas. Next. Mm. Kani, of course, di man dyan maglami ang kaon laang. Marawa na. Mhm. Basta wala ni siya. Di ang sama na Chika. kana chika. No? Kani. Ana. Chika na to. So, unsa kalami sa sudan niya, marag boring imong kuan. No, wala lang. Ano siya? Ano? Sauce? Di ba? Mm. So, pilang ka na mo chika. Awan na. Sabot na nga na dalibak. Ay, lami kayong pagkaon, oy. Chika gani niya na dalibak. Ay, grabe Oh. Grabe Libak kinaka niya ka ng interesting. gossip. Ay, Di ba ka na-gossip? Nindot na siya. sumot kalami ang sudan. Oh. Di ba ka na-gossip? Asa ka mangita? Di ba? Ang ordinary nga rice, may mong fried rice. Tungkol sa chika. Di man ka sa kalami sa pagkaon tungkol sa chika kaya kalimot na kagungit. Di ba? Di ba? Oh, so muna anak kalami. Pero karon no Wala nakalimot na kalami ang kaon, anak kalami ang chika. It means dili kompleto ang tanan kung wala chika. Di ba? Di ba? It means everything delicious. Delicioso. Di ba kung karon nagchika daw, di ba? Dugang sa kalami sa among food. Na. Pero ano din yung food nga gi-order di ay? Ano siya? Paella nga vegetable. Vegetable paella. Ito, vegetariana. Vegetariana paella. Ah, So, diba? siya sulod ani na siya. Na siya ka ng kuan, na pa beans. Yan ay pa beans, na pa batong, Saan siya? na ay pa Cucumber. Q as in cucumber. I thought pickles. Pickles na siya? Oh, I think lang. pickles siya. Kamara gama. Oh, yan na ay pa Hindi mo orange. ka-recognize akong kuan. Na siya pa orange. Bell pepper. Yan nasa siya cucumber. Napos siya broccoli. Broccoli. Napos siya Broccoli by. Broccoli by. broccoli by. Oh, na siya ka ng Cabbage. something like that. Di ba? At healthy ang mga kalaag na yun. Char lang. Bito, ari sa niya mo. Nice Diba? ba yan? And then, as like ka ng pa-chorizo. Oy. Hindi siya chorizo nga pareha sa paan So, ha. in fairness, sa ilang kuan, I think authentic yun siya ng Spanish churva kay. Ang ilang rice, kuan siya ka ng mubok na tambok. Yes. No? Ako siya, sa kuan mag-te. Dili ni siya Jasmine. tag 20 peso ang kilo na. Yung na ako. Nag-21. Chara. Pero, ano na lang katuna na to? For sure, naman sa mga, what is the moral lesson of the story? Moral na lesson, di ba? The moral lesson of the story is Wherever you go, wherever you do, you go there. all the time. You do it. Of course. Okay, life is short. Yeah. Ang laag mo. Tinood, uy. Nobody knows what's gonna be tomorrow. Di ba? So, especially sa mga panghitabo karon. Yes, No, very wala ba? uncertain. Very unstable kaya ang situation sa world. Mga different calamities. Yes. And sure, baka gusto naman yung mga laag. Kasi mo mang laag, igwa na tayo laagan. Di ba? So, while there's still time, Well, there's a will. there's a car. There's a will, there's a jacket. Of course. Bigyan ng jacket Bigyan ng yan. jacket. Dito, guys, usara dyan ang kuanani. Panglaag mo. Yes. Kay, especially now, no? Very uncertain kay mga things. Di ba? You find yourself time to enjoy. Sabi ng find yourself a little Merry Christmas. Don't forget, to subscribe. And then, a big shout out tayo sa itong mga kalaags din ha. Itong 27 kalaag 27. subscribers. 27 ka mga kalag Diba? subscribers. So, kinsa. It's Pareha mga- ni Kuan. Pussycat Dolls. Si Nicole. Nicole. Hi, Nicole. Susanner. Si Kuan, si Kalaag Bert. Si Britney Spears. Di ba? Grabe, celebrity mo din ako. Si Kalaag Richard. Oh, yeah. Richard Richard, Gomez. diba? Ay, grabe. Okay, so that's it. And don't forget to Like and subscribe.
Yes, and see you sa next laag. Only here sa Yan is in the life Sa Duha Kalagan. Happy anniversary! Yeah, 1 year na.